and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba? May pagbati ko sa ko, di ba? Di ba, Abigail? Mahal usap ko ni mo, di ba? Jerry, gialsak ko ni mo. Ano tawag na sa itong kama? Sugod ka ron, dili ka na mahimong batug at dili ko tupad mo. Let's start a new Abigail. Tumanon ta na ang atong plano nga usak ka malipayong pamilya. Jerry, nitam ko palang ko. Sugod ka ron. Let's make our dream into a reality. I love you, Abby. Mahal na sab ka, Jerry. Oh. Mihudong ka. Say it again. Say that you love me. Mahal ta ka, Jerry. Mahal ta ka. Mas mahal ka. Jerry. Abigail. Jerry. Shit. Dili naman hinuong ko makatog. Murag pipilit pa ang kahumog sa ngabil ni Jerry diri sa kong habil. Shit. Kanindot pa mation siyang habil. Oh. God knows how much I miss his kisses. Shit, Jerry. Smug pa lang gani ka to. Pero mura na kong nag-adrenaline rush. Tibuok kapi. Nagsikang ako mga mata nga nisiguna wala ni mo. Sige kinumdum sa to mga kipuhat kani ato. Shit. Shit. I can't wait to do it all over again with you, Jerry. Kisugdan mo kini. Gipukaw gini mo ang nakatuog na akong kapuang. It now you will have to face the consequences. Kay karon nga nasugdan ta na ni. Dili na kumusukot na tapuson pa ni. I don't care now kung unsay mahita po. Use me if you want. Pero kinahanglan manubag ka sa pagpahigugman ni mo nako. Imo kining sa, Jeric. Ang imong kagwapo. Ang imong kalami. Kana ang sadan kun nganong dili ko malimot nimo. Bisan unsaon ako sa pagpaningkamot. And now you just open up all doors of my eagerness. Kung misaad ko kani adto nga kalimtan tanaka. Karon, isaad ko usab sa akong kaugalingon. Himuon ti kang regalo sa akong kaugalingon. Ug dili ko makatukot nga dili ka maangko ni inihigayuna. You are mine, Jeric. Kung kinahanglang gubuon ko pagdayon ang inyong pamilya, buhaton ko ka na. Maangkon talang ka. Wake up, sleepyhead. Jeric. Jeric? Ay naman ang baby. Magkapila kay gayon ko ni musang pita o baby kagabi while we made love. Jeric. Baby, you're blushing. Misamot kag kagwapa. Dali na. Cute. Dali na kay samtang nakapugong-pugos kong kaugalingon. Magdungan tagkaon. Gidadan kag breakfast. Ikaw ang nag-prepare? Ako mismo ang nagluto ining tanan. Makamao ka? Of course, baby. Ug samtang wa pa mabugnaw kining pagkaon.
Mga una ta, we still have a long day ahead. May mga plano na ko alang nato karong adlaw. Ha? Manuroy ta, kitang tulo sa tong anak. Tinuod? Yes. Sugdan ta na karon paghimo ang atong mga damgo. Jeric. Ay, sorry. Sorry. Baby, Sorry. Happy lang. di ta na putlo ng maong pahiyom sa imong mga ngapil. Jeric. Diri nila nako ipahimutang ang lamisita, ha? Mga una ta samtang wa pa mangita nimo nga atong anak, okay? Oh, hindi tuod si Jera. Ako pang ipapantayan ni Lola. Naligo na sabto. Sa'yo na akong ikaligo. Unsa? Busa humanta mangaon, ikaw na sa mga akong kalikoon. Jeric. Gusto na ba ning akong gisulob? Tingali dili mo bagay sa dapit nga tungatuan. You look amazing. Ikaw ang labing gwapa nga babae sa akong mga mata. Ugwa na lain pa. Hey, gano'n ba na? Ganun kalit mo lang ka nag-uol. Owa. Di na ta mag-kiss ko itong mga butang nga makapag-uol na to. Good. Kalimtan ta na ang tanang bating mga nangagi. Let's go. Tana? Kiss na, Bi. Yummy. Unya na lang ka maglakaw. Para ganahan kung mahigda nagbalik ka. Uy, tana, uy. Nagpaabot na si baby na to sa silong. Tana. Okay. Unya na lang gabi. Bahala ka. Mauna kong kanaog di mo. Oh, Abigail, wait! Baby, wait! Pagdali, aron di ka mabiyaan. Malakaw mo? Oh. Febs? Makauban ba? Asa mo paingon? Mura, enjoy lagi kaayo mo. Ganun na ka, Phoebe. Um, Phoebes, Muna na ko sa sakyanan, ha? ano, dungan ta? Paunahan na si Abby. Kay may paragsultihan pa ta. Oh, Phoebe. Okay ra, baby. Magpaabot na lang minimo ni Jera. Febs, mauna na ko nimo, ha? Okay, Besh. Take care. Thank you sa pagsabot. It's about business, you know. Naibaw ko. Sige. It's a good thing nga bright ang imo ang asawa. Ganun niya ka. Ngano ni ako? To play my role. Phoebe, isa ba? Ayaw pagkakus na ko. What's wrong? Kagabi ikaw pa mangganik mismo ang may gakos na ako? Unya karon? Nga ako na may gakos ni mo, dili mahimo? Could you just please? Could you just what? What, Jeric? Di atas mong kaugalingon. The last time I checked, dinhi sab sa inyong kaugalingon kagabi pero wakay pagpanagana mo pakita sa imong affection diri nako. It was just a show, Phoebe. Then, huna-huna ang asyura gyapon kini. I said stop hugging me. Kitukmod ko nimo. I'm sorry. Pero hunungon ta na kini. Unsay hunungon? Unsay hunungon, Jeric? What do you mean? Di na ko. Okay na mi si Abby. Ug di ko gusto nga masamok pa mi pag-usap. Ingon lang ni anak ka sayon? Dali agud. Magpasalamat ko sa imong tabang, Phoebe. Tungod nimo, mahatagan og tubag ang ako mga pangutana. Ang ako mga pagduha-duha sa pagbati ni Abigail, diri na ko. Thank you. Thank you. Ha? That's it? Thank you lang? Ug sa may gusto nimo, ha? I know nga kwartahan ka. It's impossible nga mangayo kag kwarta. O sa may gusto nimo? Bagong skinan? A luxury car? What? Dili ko. Wa ko laing gusto kung dili ikaw. On, Phoebe.
Nagsabot na ta. May tungod ini. You can't fall for me. But I already have. I always have, Jeric. I always did loved you, Jeric. Wa ka na mahunong umawa bisan makadiot lang. Kipugngan ko lang, pero ikaw mismo ang may duol nako. You walk it up. And now, I can't make it stop again. I love you so much, Jeric, that I can't let you go. I'm sorry. Pero si Abby lang ang ako mahal. Pwes, gubon ko ka mo. Ang akong buktan, Jeric. Suway, try me, Phoebe. Try me. Dili ikaw ang amahan sa iyang anak. Sa... And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!